Tanya laki din! Auntie Minda, gumatangak man? Ayat gatangam, ading balasang. Ha? Saan ka na mas daw? Siyak pala ang tagla ko ita. Tawan ngamin na antiminda. Napan ngamin nagpurchase si tila ako na ijaili. Kasta ka di? Nga mabit lang Asino ka? Kapinanom ni Auntie Minda? Ay, kwa. Antik na antiminda. Kabsat tinak. Kasta. Nagkapom nga sulit ilobo? Kinapudno na. At dabalay mi ija Vizcaya. Nga madatrabaho ki Manila ita. May sak a CEO. CEO? Natalgad mat nga ron ati trabahom, sir. Sir nga. Sigagad dimot. Alan ko namlatan. Ayun kaya. Anya tigatangam nga eh. Anya ngamin ang tinagan mo? Hey, kwa? Tanya tinagan ko. Gumatang ako maiti shampoo. Tay man sunsilk a pink. Kan may sa sulfur soap. O sige. Mabit lang talag tigat gatangam tanya. Nice meeting yo. Ay na! Naggwapo talaga na dyan lalaki. Ha? Asino man ang tinakita magwapo nga ibagbagam? Tika anakan ni Bakat Minda. Nagbakasyon dito lugar tayo ngay. Ay na, naggwapo talaga sika. Gwapo kun ko namanen. Inton ko ang makita. Kaslamag ang impasikig abigaw ti rupan na. Oho! Awamukan tanya. Si kakit timot. Katuan man. Parakin ka ngamin kit gwapo ti pangit. Iso asaan ka makapilpili iti lalaki ang mga asawa kin katakasta ka. Nagaduman nga ibagbagamon. Ngam in fairness, gwapo talaga dahi nga alan. Talaga CEO ang dating. CEO? CEO ka no ti may sa kumpanya iya Manila. Sigon kan kwa na. Naggwapo talaga. Saan may kat iti panunot ko ti kinataar na. Sayot. No dahi ti agdaton kanyak. In just a seconds. One ko na. Sayot ka talaga. Sikatan niya. Among nga rod, no adan asawa na. Masigurado nga awan asawa na dayjay, apo. No adakot imbaga na kumay, di nagsarita kami. Ngam awan mo timbaga na. Iso nga amok, a free dayjay. Anya lakit dit? Kung kaya man ti. Sa dino abanda ti balay datan niya. Ha? Ay, asino at adya ti bagbagam, kanakan. Alda ngamin ti gimatang iti na minsan nga aldaw. Tanya ka no tinagan na. Nagpinta sa balasang. Ay, nitan niya. Tay nagbatit ang babae. Ngam nagpintas. At idog ka di tibok na. Wanan ti. Batit kan atidog ti buok na. Medyo nalukmag. Basta nalukmag. Ngam nagpintas si ka. Hapay, magustuam ni Tania kanakan. Awan pa asawa na dayjay. Kasta ka di ante. Sa dino abanda ti balayda. Di talang karo ba? Mamigat tantay surok kan kain ton madamdama. Wan man nga rod ante. Sarong karak man inton malam. Ay katwa na, awan parikot itireta kanakan. Single mat ni Tania, kan single ka mat. Amangan no isoke de, inti parakan ka. Nakaw. Sapay la ko mga rod ante. Armam ni Tania, awan parikot kan kwa na at awan mat asawa na. Onay kang Danilo? Imbagakmat kan ka, saan ka ruang umay dito'y balay, saan ka di? Tanya. Iti kaano man, sa anak nga gayat kan ka kunakmanan. Hoy, di ka pa'y amo ti mapabainan, salbag ka. Saan ka kumamit nga agsaw iti kasta? Amukmet ti mapabainan. Tadamit reknak. Ngayon kaya't kulay nga ipalik na tinapudno nga panagayat ko ken kaya. Ay, pasensya kan Danilo. Kas iti kanain ko nga ibaga. Awan ti oray may nga ormot ko at tumakder no sikat makikita. Anya? Sana kaskan ka tilalaki nga arapaapo kapaki asawak no bilang lang. Maawatam? Ay, hindi tanyamet. Isa pang-aasim man, tas sardangan akon. Pang-aasim, tas saan ka nga umay dito balay me. At adala nga makapungto, takkan ka. Gumurak pa ikit di ah. Ay, nako.
Si kakit din ti pagsaysayak, iti oras kon. Ay, Diyos mio, Marimar. Kas kalanaksot adaing iti langam, Danilo! Unay kantan niya. Apay mo ta kasi ti panagsasawang kayo ni Danilo. Nalabas ka ma. Kasanumat ngamin? Asino kumati saan ang marurod kan kuha na ngay? Ay basta. Ay, manumot na daras nga imbagak kan kuha na. Asaanan nga agsubsubli dito balay. Ngam nagkulit ti awanan bain? No, pa'y kasta. Saan mo kaya di tao? Saan mo kumamot nga ikasta, ah? Ay, basta! Marurodak ko naktumat. Kaslaubing nga kasarsarita. Saan na makauawat ti loko? Diyan ka mo ken katan niya. Napili ka unay ti lalaki. Manutawan mon, nga maging gait na. Awan pa'y asawam. Umadanin friendship. Umadanin ko naktumat. Oh, pag kunamat. Imbagakmat kan ka, ngano agdaton kanyak na di nga alan. In just a seconds, yes, adagos ti isong bat ko. CEO ko naman. Anya? Saan akas kini Danilo, nga agmalmalom di taltalon. Iso ano mingmingmingam ti rupa na, agkarkarupa da kit din itinuang na. Ay, inay. Ay, nagguyawan ti loko. Pudno mo ti bagbagak sanaya, kaslapay naksat adaing ti langana. Ala. Ay, makaparurod ko nakmanan. Ay, kunaklakit din wa sino ti bagbaga ni nanang ang bisitak. Si kamot gayam alan. Wen, imayak ta sarungkaran ka man. Ay no, kasi jackpot siya na may sa CEO ti mga sarungkar kanya. Si kagad di man. Ayun gayam, adaman la kayat ko sa ludsudan ken kahatan niya. Oh, anya dayta? Pudno ka diti na ibaga ni antimindahan niya. Nga aging kano ita kat awan pa'y kayan ayat mo. Ha? Ay won, pudno dayta alan. Kinapudno na. Ado mo tinagdaton kanyak. Iso na laeng, taoray may sa kadakwada kat awan magustuak. Kasta kali, amangan kit di mo no siyak ti magustuam. Ha? No kasta, mabaling ko nga rod ti agarem ken ka. Kwa? Ay kat, wala. Itapayla ang datan. Ha? Kinapudno na, hindi damo payla nga makita ka. Agayata kun kan ka. Alan! Ay, sayat at talaga. Ha? Makasao ka mo't. Makapasair mo't ita pa nagsasaom si ka. Pudno mo ti bagbagak sana ya. Agasam man. Ibagbaga na pa yung lahang agaram. Ngam naguan ka dagusan. Salit ka. Oh, kat apay. Awan mo't parikot idi dayta. Kan may sa. Nariknak nga ay ayatak ni Alan. Ay na, naggwapo talaga. Ay, sayot. Tiyawanan pa in. Ay, uray niya pa'y tibagbagam. Basta siya ay ayatak ni Alan. Kinapudno na, nakaragragsakak ita. Panagkunak, kat siya kung ti kararagsakan a babae dito'y earth. Karagsakan akong ko naman. Agraraman. CEO ko naman. Ay, nako. Si Tarupam. Sapay la ko mga rod. Tasan kan tong agbabawi anagayat yan ko, ana. Saan to pulos ang mapasamak na itabeshi? Ay ayatak ni Alan, manipod ulo aging gamukod na. Iso ang masiguradok, sa anak to agbabawi, kunakmanan, anya lakit din. Naibagam ka din, kinitan niya, ti maipapaniti pa nagsublim di Manila ita alawas, kalakan. Ah, ay ko, saan pa'y nga rod ante? Ibagam akan ko na, tapna muna. Agpasyar kami intun bigat ante. Ijay kong tulang nga ibagakin ko na. Kan may isa, amuna mo ta nagbakasyonak lang dito'y probinsya. Sa bagay mo't kiti ayawan kayam. Kat kumusta ngay mati, may sabulan niya wagayan ayat kinitan niya. Awan makunakante, naragsak akadwa ni Tanya. Oray nagbatit a babae, saan aboring akadwa. Kanayo ngagkat katawa.
Ay iwan, kasjay ni Tanya. Nagrabaw, tiraragsakan na. Uray sana nakakatkatawa ti ibagbagana. Nga makakatawa ka, gapo iti panagkatkatawa na. Wan nga rodante, naragsak ko naktumay. Ay nasayat ka din kasta. Barang ison ti babae aparakan ka. Alan ka na kan. Kaya't mo sawan, agsublikan iti Manila ita alawas, Alan? Wen, Tanya. No kayat mo, itulod ka. Ha? Sigurado ka? Wan, anya lakit din. Awan mo ti daduma apakakumkumikumak ita. Tila ang salon ko nga mabalin ko mat nga isaray ti talo nga aldaw para kan ka. Wano saan, italak ko pa lang iti gayam ko abakla. Ay nako, mapresar ko mo ti oras mo kanyak, Tanya. Kasta ak nga gayat. Itad ko amin akabailak. Alaman nga ron, itulod na kaya Manila. Saan ka matanagan? Tanawaya mo ti boarding house ko ijay? Nawaya apagdagusam. O sige man nga ron. Ibagak iti gayam ko, ta isopay laang ti makamo iti salon ko. Itulod ka, Alan! No lumabas ka laang man. Tumanalyaw. Anya, anak kayang. Unay kantan niya. Ultimo pa nagtalyaw ko ken kakit at dalata mo ibagamit. Tapno mom Danilo, adan ka ayan ayat ko, iso ni Alan, akana ka ni Auntie Minda. Anya? Iso ti kayat ko, gaputa malaksid iti kinataar na CEO pa iti may sa akumpanya iti Manila, maawatam. Ha? Sana kaskan ka, agmalmalang nga dalatan iti taltalon, iso nga agat pitak ka. Ay, kan may sa, agkarkaro pa kay pekit din itinwang mo. Ayo. Nalabis mit tilita pa nagsasauntan niya imbag mata nga bakis ti. Nay. Ibagbagak lang, tapno sardangan nakon. Kinlalabas ka pa lang, dito arubayan mi. Huh? Ay, una yan pusok. Itatanaam mo amon nga dan kaayan ayat ko agwapo, kan CEO. Sigurado, sardangan nakon. Saan ka akayat? Awan ayat amariknakkan ka. Ay, agrup-rup pa ka anuang. Salbag. Mabit lang ngalan. Api nga data dito'y. Nagbangsit matan dito'y palengke. At dalabit urayan ta, Tanya. At dangamin katrabahwak nga da ditoy. Ha? CEO ka di matlang? Kwa. Saya at tagdakan si Kaalat. Agasam man. Naimbag man ta na-enjoy mo tinagbakasyon ore si uutang ka. Ni mamlani mo eh. Pudno met. Mano nga awag ken text ko ken ka. Ngampulos saan mo nga sinungbatan. Agkumboy ka tap na ada pambayad mo ti utang mo. Mabit lang si kaababae. Anyang agkumpoy nga ibagbagam. CEO ni Alan yung pagkumpoyam kit din? Ha? Anya nga CEO nga ibagbagam si ka nga babae? Agraraman na CEO. Si uutang nga iso. Tatno ammom anya. Ado tinakaut utangan na dayta nga Alan. Dito'y palingki. Saan lang nga 5. Wenno sa nga 10. Wenno 20 a tao. Anya? Utangan na. Gapo iti nagadawa palastog kas kadaan niya dita. Nuti ko na ken ka. Ket CEO iti may isa nga kumpanya dito'y Manila. Dakkel nga ulbod. CEO nga. Si uutang nga iso. Napuklan nga ulbod at talaga. Anya? Saan lang nga si katinang ibagaan na iti kasta. CEO ko niti may isa nga kumpanya. Ngam saan mat. Kumboy dito'y palingke nga nagaduutang na. Si uutang nga parswa. Salbag. Kinaulpad man, Alan! Apay, naramin mo kanyak tikastoy! Tanya, pakawanan na kuma. Pakawan? Naramin ko na ijay. Gapo iti napudno a panagayat ko ka. Diyak ngamin kahit nga aminin ken ka akong buyak laang dito Manila. Tanong kasta timbaga, sigurado asan lang nga inaklon. Uy, ba't? Nasaysayaan pa na yung bagam tipod no? Ang tikastoy nga inulpodan na? Ang mama
Alan, dalain ka man ka. Pang CEO talaga ti panagpampanunot mo. Ngam ti paglaingam ka ti agolbad. Salpag ka. Pangasim tanya. Saan ko maalay ito iti makagapotap no gumuro ka kanya? Ikarit nga agtrabaho para ka tata. Saan? Makasapulak iti kwarta iti bokot ko abanog. Manipon ita, aglinipatan. Anya? Awanan ka iti bain. CEO kunam kanyak tagayam. CEO ta? Uy! Oo na yan. Agsarming ka ngay nga ta. Tapno makitam day ta ay bags mo tanya. Pangasim man ta saan nakakat katawan na kasta. Ad-adda marururoda. Marurod ka ay tiday diyang alan. Sana kanya. Oho. Namati kan tumot ngamin iti kunanakin ka as CEO. Iti may isa kumpanya. Otot. Si uutang magayam. Ay, makapasan na ay nga ugali ti may isa lalaki ti kasjay. Nagulbod kanyak. Tapno lang maalan na tiriknak. Ay, naku. Kanya nga ita. Si kalangarod tinapasakitan iti kastaunay. Ay, kanya lakit din. CEO ko naman. Si uutang. Funny. Ti kaano man, sana ko nagayat iti lalaki. Asaan ko pa'y unay nga am mo. Dayta, itamla mapanunod dayta. Nung ni Danilo siguro tinaklon mo. Awan, di kasta pagparpari ko tamita. Salbag ka. Anya? Nakababain ka ita kini Danilo. Imbagbagam ken ko ana asardingan nakan. Kaputadan CEO a boyfriend mo. Ngam si uutang matgayam. Anya lakit din. Ay, Tanya, kumusta nga imiten ti si uutang a boyfriend mo? Anya? Kastaw na abain ako, hindi na ko nam kanyak CEO iti maisa kumpanya di Manila, ti kain ayat mo ya. Ngayp, hindi na abwak nga ulbud lagayam, hinayan ito. Ay na po, kastaw na nga katawak saka. Saritangan anak man, Danilo. Napyape kanyak taulek ko na akaluplupak tinuang ko kit sa anak nga ulbud akas kinialan nga inayat mo, gapulay ang tanak ko na nga CEO. Uuts. Anya? Adal day taken ka. Asaan ka abastag talak iti tao anabiit mo pa anakita. Kinamam mo. Taamangan no pagbabawyam anamam mo kin inay ayat mo. Inayan ito. Danilo? Anak kayang. Uli na kulapayak aman nalon inya. Lakit dinapudno ti panagayat na. Saan nga ulbod? Saan ama nagpamalang a CEO? Ngay kinapudno na. Ket si uutang met gayam. Naglokoy joya. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.